Tingog ang asam ba? Ay, kay. Ano ang day mo ba? Ha? Tara nasa. Nasa ubay. Gusto ko na si Datay. Gusto ko tayo. Asid din na siguro. Na gamay mo ay yan ay mo normal na mo minor Okay na na ron. na sakit ng mga gamay yan. Gamay na laman dyan, day. Okay. Pila ka adlaw sige suka. Puro ka lima. Ha? Ibutan sa ng dahon. Dali. Dali na, hungit na. Hungit ang mama. Di ako ra. Na ang gilawo dyan, kamunggay, isda. Kay puro si Jalugaw. Pila ka adlaw. Sugod sa Martes. Gahapon, way kan kaon. Na ninggamay na. Pero maulian na na. Tayo niyan. Kamong dos papatan, sud. Ganyan na, kagawas mo ingon. Pijeng laman, hangad. Singuta, pijeng ha. Karong maulian. Ganyan na, kagawas og paningta na kaday. Silang duwas papatan, sud. Na, salamat Ate Aisa. Ato bli. Hindi nga naman kang Ate Aisa sa una. Aduliyok. Aduliyok. Ay, o yan, ay. Ginta na. Ayo, sa kaywa pa na human. Ang paningta. Dili na, korneto ba day? Di ba ligo? Arong panington ka, tuob. Mubuka ko tayo sa. Ato, pijong. Di ba? Ang tusak taman paningtan ka. Ito sa lagod. Naidagang korneto ba day? Yan pa dyan papakulito mo. Malian. Nakanalagi ko nito, hang hindi na ka magsuka. Diok bantanan niya, wak pa. Ato na, Adusa, adusa, adusa. Adusa, mga luwag. Lawan ang gikwantanan. Ang tusa day, kaya panington ka ilisan, bitaw ka naghuman. Nga naman na magtuob. gusto day kag magsigir kag suka. Ato biwag iki. Magpasok ka. Ah, dyan naman tan. Si Janay nagtuob, binuon. Okay na. Last day la. Day, last. Last day. Di na? Korneto, ugma. Li, last na last. Dali. Ikuha na ni nga bubuka, ibuka din nga po tayo sa. Oh, ibukad, ibukad. Tama, ibukad eh. Ikaw last. Ikaw last na last kay sayang. Si papatan yung gipaningot, ikaw may ituuban. Dali na. Isa ra laman, kaning dako. Kanang dako. Kanala. Kanira isa Pag day. ayaw tayo sa, ibukad tayo sa. Lagi, bukad lagi. Ibuka ginawa. Magi usa ra man ina. Isa ra. Nga nara. Ra. Hayahay. Na, wakad. Bukad, bukad. Dali na doon papa. Doon papa. La, na. Abri na ba dit suka. Duko day. Ato sa kagawas. Asa kagawas karong effective. Karong di na magsuka. Maado na ugma kay mag-fried chicken. Magpapapritikin. Na. Tay, tawid tigabo tayo sa. Hawin ko nga po. Gabi na guys. Na karong panington, very good na siya. Kung lagi pa rin ito eh. Magawa sa papa ha. Ayaw Aw, ka. di so Sakripisyo siya, no? Abre na tanan niya. Hmm. Giputan dito siya kitulog ka. Sa day. Nandiyo sa antos tayo gamay. Ida imong naong sa kaldero dayaw. Di man mapasok. Ayaw.
Palingat na ka, day? Yun na? Oh, yun na. Ayun na gamay. Ako po, dagko. Kaya ako nga dukos ka. Palingat. May pa na. Ayo. Ato na na. Ato na tan. Siko na. Na, salamat. Ilisa na. Paningat. Ako. Hala. Ako nagtuko ba eh? Sabi Ang ikaw, day. Okay na na. okay na, ipaningat. Alis siya na. Ali, ilisa na. Di, gahapong adlaw, amo na dyan gidasa kanang klinik. Diya. Timing pud gahapon nga ag infirmary sa Alicia. Way kuan, way doktor. Diya. Kami na, kuan na ba dyan, na taranta na kay grabing sukang alyan, ikaduhang adlaw gahapon. Diya. Nga magida sa kuan sa private clinic dito la entero. Diya. Mao, di dyan basta-basta gidahang kuan gahapon alyana. Kay grabing suka. Diya. Kuan gresitahan si Jang, mga tambal. Kuan acid. Kuan man to kanang nay kuan makaklaseng tambal duha ay tulo. Jadi pakita sa hay sa day, okay na kaday. Luod pa kuno gijang kuto-kuto. Kuan jud hajang duda ni ja kanang Ito nito nga po magpatan. Oh, lagi ko na ito, lagi. kanang nay wa siya kahilisis jang gikaon. Bihay sa nila. Hay sa daki nagngaw. Ay, tingnan, magbagong mama. Hay sa da. Ay, Na sa may mong kuan, kamusta man imong gibati ron? ito load ng pamati. Luod pa lagi ko ni jang kuan, kuto-kuto. Sakit mo dito? Ha? Grabe mong gungsukan ni Ja. Day, yan na. Yan. Naghanag pinakaslamok. Oh, nas naong. Di sa man sa pakislamok tan. Dinhigaling na. Naghanag ko na. Sige lang wait mo ba? Naghanag lamok na ni Day. Ipadool ka titik pa no? Daw ba, Day? Mulit na ta. Hindi pa. Pila ka nights na sa runtan? Tulo. 3 nights midari. Hindi man di siya mauli pa. Okay. Napok na siya pamatian. Di pa ko na sa mauli. Basta gahapon, grabe jud. Nakaingin jud ko. Kaming dos ata nakaingin jud mi nga. Magamping ng Diyos. Pakaon. Kasukaan pa ka, Day? Tinagtubig, alam di ka sukaon. Yeah? Pagaling. Sige, pagaling ko. Jag hapon. Lain load ng pamati ma. Luod pa. Nawara na kayo yung mga ininom na magkagsimitikon. Nawara na. Ang sa oras tan? 5 na rin si Ja before matug. Otro. 20. Ang sa alas. 30. Kuan si Ja gipainom na ho. Alas City. 40 man siguro to. Kahit mga load ng pamati ma. Hindi na matutas doktor lain. Matutas lain doktor kayo pa manawag nood. Sa pamalaing ipamati. Madyo kayo na kay muskit day. Sa pamalaing ipamati. Nakatuga ganina wa. Ito, lagi. Kaya ako nakabantay niya. Di ka maglugluhag ng tiil. Ito lang, no? Tug na lang. Ano naman ka? Ano naman kapoy na? Nangapaway na ta. Babay na guys. Nadyo na ni siya. Nabintana galing mo na ako. Hindi pa naghapon. Lagi. Maraming suka.
Pag-muskit kilig ka mo. Hindi na tubig. Inom sa atong lipat. Please ka na. Katong bibalite, baka inom ka isra ka alad ikaw. Ginawa. Kaya, Ikaw dali dali. sa mga papa, gina. Balag mo suka. Basta ma-replacement na. Ingat tong doktor. Dali na day. Gamay na ka.